東京のイケメン男子にしてくださAsa naman to imong mama? Oy, dugay juga ayo mo mama ay. Kanihan ako pinaabot, nagtakam ako gininit. Kadugay lagi na imong mama lagi kay madumugan jud ako. Kinaglagot ako. Sa kuha po yung kagibilin nga kabalong na ako ibatonon. Alam mag-istorya ta para na ako lingaw. Sige, unsa man imong masorte? Ah. Sige ngisigod be, unsa man ako naw katawanan? Pastilan. Mama kay ayo ka istorya oy. Dira sa kami kay magkuan sa ko mag-init sa ko tubig ha. Kay para na kay milk. Pag wala sa anak ko, timpla pa ko asan mo na mo mama, oy? Na kaming! Na, makita kong kuan. Come on, baby. Asa naman yung kordapya? Oy, masagpaan ko man yun ni Ron ba? Dugay yung kaayo. Asa naman to yung mama? Kasabi ra ko to yung mama inigabot. Gilamos naman na ni mong kuan. Oy, gilamos na ni mong gatas ba? Gaya na, Bi. Bi, give mama. Give mama. Ako tawag papa, Bi, kay mama magunin mo. Gitawag kong papa. Nga nga beauty gitawag kong papa. Mama, oy. Mama, si mama. Si mama. Ay, nakauli na gyud gibantayan baka tunigi magtarong ang bata. Siguro gibantayan to niya kay anak man pud gihapon to niya. Pero ambot oy ngano di man jud ni mausab sige mo mulala man hinuon. Adtuon sa nakubi pa sinaunsa na rong bata. Ay, salamat kay hinaabot ang yung kordapyaha ka. Ngano man di ay? Ganihara ko paabot sa imo ha, dugay jugay ka. Sus napagani ko giadto. Saan na pa giadto na mo, laki na pod. Pagsagad naman nagbuka imong babag gibo bay magilig ko ng lalaki pareha sa imo ha. Ay, unsa man imong hilig? Bayot para sa kuha. Kaluod. Kung wala pa lang ko nimo gilabdan sa una, di ti ka babana. Wow, nagmahay-mahay pa ka nga nagutnya-utnya mangganay ka sa kalami. Ba nimo gimo ba sisikaran ko na ron. Si Karag Tisteng, kay laparuhon giti ka na mo dumag biya ko. Ay ambot nimo gimo makalagot man kagnaw. Wow, kininaw nga makalagot. Ang katawa-katawa magandra. Ha? Putropog ka. Oo, pati bata o, damayon, muradyo, way buot. Ikaw na kay Bot. Ako ng bata, oh. Dira, saguna ako ba nagantos og kugusan na sauna. Kabalong na po kay agtoon. Unsa naman po yung tuon nimo, laki na pod. Ikor na po ng baba ni mo, basig badyakan ti karon. Mauna, masukog mabalsan. Kuha ni ba? Diyan, bibi. Tanawa ra, pati mong anak, nagyaw-yaw, kay dugay daw kay ka. Kagadrali, bi. Radyo sigbilo, nagtuwag. Alam ko katawagan, papa. Kaluon, masukong tawag og papa. Nga ni kagwapa, tawag ko papa. Ayaw, di ma.